Maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon ug maadjong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo nga nagtan-aw ni ining ahong gihimo karon nga kanang padajag aron pagpadajag sa mga pulong sa Ginoo. Nga manghinaut unta ko nga karon kamo nga nakakita nga unta maminaw mo nini aron makakaton kamo aron pud mapuy-an ninyo sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pero sa dili pa ko magsugod sa akong tema karon, maaho sa kining sugdan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan nga labing balaan sa tanan. Ginoo ani anasab kako aning orasa aron pagpadajag sa imong mga pulong ngadto sa mga kagisuonan nga kuwang pagkahibaw. Hinaut unta Ginoo nga katong nakakita ug makadungog ining ahong isulti nga ang isa imong pinaagi sa imong mga pulong nga ahaw ila kining kapuy-an sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi Ginoo. Ginoo ihatag punaho ang dugang katakos pagbatbat sa imong mga pulong kaalam kay wa jud koy mahimo Ginoo kundi jud kamo tabang kanaho busa tabangi ko Lord kining tanan akong gipangadyo pinaagi lamang sa imong punak nga buhi ug hari anton sa katuran sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon usbon na ho alang sa nagpaminaw, maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon ug maadjong gabi kaninyong tanan. Agaho karong tema mahitungod kini sa kanibang kuan makighilawas sa isig ka lalaki o makighilawas pod sa isig ka babae. Nga kining kuan na ang pangutana ini sala ba kini? Ang tubag nini mga isuon ko diha ni Kristo nga dako kining sala batok sa Ginoo. Kay gihisgutan kini sa daan pangtugon sa Genesis kapitulo 19 nga hinumduman nato nga katong Sodoma ug Gomora nga gipauwanan sa Ginoo kadyo nga asupre og kadyo nga kining sudara hilabihan kadyong kahugaw. Unsa og ato kining pamalandungan sa atong panahon karon? Na ana pod nahitabo na pod karon sa atong panahon nga dunay mga laki nga makig-uyab pod sa isig ka laki ug dunay poy babae nga makig-uyab pod sa sama po ni jang babae. Mao lagi nga nakaingon ko nga hilabihan na kadto karon kahugaw ning atong panahon. Sa kay mao sa kikaingon ko na diha sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 4 nga to 5 hinumduman nato nga si Lot nga dihay ija mga bisita nga mga tao nga mga sinugo dito sila sa Ginoo duha sila ka tawo. Usa dito sila ka anghel pero unsay nahitabo nga gididto sa balay ni Lot mitungha ang mga daghang mga kalalakinan, mga tigulang, mga batanon kay gusto makighilawas sa maong mga lalaki nga mao da ito mga anghel. Mauna diha mga igsuon ko diha ni Kristo sa gikaingon kining salaa nga kaning makighilawas sa isig ka badji, makighilawas sa isig ka lalaki, gitawag kana og sodomi. Kay ngano man gitawag magsodomi? Kanang matanga sa buhat, mao kanay nahitabo dito sa Sodoma ug Gomora. Nga gilaglag sila sa Ginoo. Na ug arita sa bag-ong tugon, unsa may nahitabo diha sa bag-ong tugon? Gisgutan gihapon ni San Pablo. Unang sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo, uluhan 1 tudling 10. Mao gyapon nahitabo diha nga ikasuko gadud sa Ginoo kanang isig ka makighilawas sa isig ka lalaki o isig ka pareha ni jang isig ka lalaki ra pod makighilawas unsa isig ka babae pod. Mao gyapon makighilawas sa isig ka babae. Dako gyapon dakong sala kana batok sa Ginoo. Mao na dihay ang adyan nato pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo. Matod pa nga ni sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma uluhan 1 tudling 27 ngadto 28 nga ang mga lalaki wala na magsubay sa ilang mga buhat sama sa pagkighilawas sa mga babae kundi ang ilang gibuhat si kalalaki
maghimo sa mga malaway mga buhat. Na karon ang adya na to ning pamalandungan nga bisag asang dapita asang barangay sa ahong namatikdan nga naa gadto na mahitabo nga dunay usa ka babae nga makig-uyab pud sa usa ka babae ug duna puy usa ka lalaki nga makig-uyab pud sa isig ka lalaki. Mauna dihay ang adya na to pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo nga dako kanang sala batok sa Ginoo. Kay matod pa diha sa Leviticus kapitulo 20 bersikulo 13 nga nagaingon diha matod pa sa Ginoo pinaagi ni Moises nga ang tao nga makigilawa sa isig ka lalaki silang duha nga nagbuhat og mga salawayong buhat patyon. Mao man ay nahitabo niadto dito sa Israel nga patyon to nila katong magbuhat og ingon anang mga laway mga buhata, laway man ang mga buhata. Patyon to sila pinaagi sa pagbato katong ingon anang mga nanapaw. Patyon na nila pinaagi sa pagbato. Pero sa atong panahon karon ug dili ka na mag-usab, dili na bato ang isilot sa Ginoo kun dili kadyo na. Kay matod pa sa Ginoo kadtong tanang makasasala itambog mga judto dito sa kalayo sa impierno. Nakahinumdum ko nga ako usa ka istorya mga igsoon ko diha ni Kristo. May usa ka lakinon, ang laktod pa ka istorya kanang bayot nga may uyab pud si jang laki. Ang nahitabo kay nakaamgo na siya nga dili kadto maadyo tong buhata, gusto si jang nga makigbuwag na sa ijang uyab-uyab nga mao po lalaki pud sama ni ja. Ja mao to siya nga nahimutang to siya nagbasol na sa ijang gibuhat ug miduol siya dito sa usa ka pari ug mikumpisal nga miingon dito nga Padre, nakasala ko sa batok sa Ginoo. Kay mauna nga miduol ko nimo karon kay aron nga binisyunan ko nimo. Kay nagbasol kadto ko sa akong gibuhat ingon po lang ba. Yung samanda isugid ang imong mga sala. Ako Padre, nakig-uyab ko sama po nahong lalaki ug gani nakabuhat mi og dili maadyo. Ingon ana pare, Sus Ginoo ko. Ano man ang imo man ang gibuhat. Mao na Padre nga ako binisyonay ko kay gusto kong magbag-o na sa akong kinabuhi. Na mao tong nga gikuan sa Diyos pare ging na nandiang mauna pangadjig mauna ingon na amahan namo tumagan himaya ka marag Santa Maria aron nga pagbajad pamajad sa ijang nahimong mga kasalanan. Natuod man ang nahitabo pagkahumana kumpisal ni ja na mao to nga nagsugod-sugod na po hiya og simba. Ana karon ag ijang uyab-uyab kay kuan mahija ka nang di man gusto makigbuwag ni ja. Unsay nahitabo asunod-sunuron siya. Ug asa siya maglakaw. Pag siya pod gustong mulikay. Na mao to na dugay nga wa na kadto siya makalikay kay didto naman siya sa usa ka lugar nga nagampo siya sa Ginoo. Sa usa ka dapit. Nga ingon siya nga Ginoo, tabangi ko nga gusto na kadjog ko magbag-o nga mahladyo na ko sa mga tentasyon. Tabangi ko Ginoo nga ipahladyo na ko nimo sa mga tentasyon. Natuod man kay giukoy man siya sa ijang uyab-uyab nga laki. Unsa ang nahitabo? Hinay dito dool ag maong ijang uyab-uyab og kuhit. Sige siya pagampo padadyon. Wa naman siya manubaling. Karon na kay ang nahitabo. Kuan naman kana nang ana man naman magakos. Sige kay pun ampo nga Ginoo, tabangi ko mga lig-on ko nga dili na gadyon unta kuma da sa mga tentasyon. Karon kay kuan naman kana nang agbay naman dito sa jang abaga gatong jang uyab-uyab nga lakig mingon dong. Dili lamang kadto ta makbuwag dong. Adyaw na kog likay-likaji dong. Ingon sige gyapon jag ampo Ginoo ipahladyo ko Ginoo sa mga tentasyon. Unsa karon kay gikapikap naman ang ijang lawas. Unsa mo man jag gikurinti na sa ijang lawas ang abot naman ang ijang gana hingi ang ijang pagampo na dugay hingingon na Ginoo tabangi ko adyaw ako ipahladyo sa mga kuan mga tentasyon kun dili ipahiduol hinuon ko sa mga tentasyon. Mao to dito nga ang ijang pagampo ang ibis kay nahi ipahladyo sa mga tentasyon hingon na hinuon nga Ginoo
ay mo adyaw ako ipahiladyo sa mga tentasyon kundi ipahiduol. Na mao to'y nahitabo nga sa ijang gusto na ijang magbag-o nga napukan siya. Kini ang adyan po nato mga igsuon ko diha ni Kristo nga kita pod isip mga sumusunod ni Kristo. Nga ang adyan po ni natong pamalandungan nga kung kita mapukan ta sa atong pagpangalagad, kinahanglan mang libasog kita pagbangon. Kay matod panganis panultihon o Proverbio kapitulo kanana ang 24 bersikulo 16 nga ang taong matarong mapukan sa makapito pero mobangon. Pero unsa man puy giingon sa basahon ni propeta Jeremias puluhan 8 tudling 4 ngadto 5 nga ingon ang Ginoo nga ang taong mapukan dili na palamang maninguha pagbalik sa ijang agi. Ang katong mapukan pa sa ijang pagpangalagad, taong matumba sa ijang pagpangalagad matod pas Ginoo, dili na ba sila lamang siya maninguha sa pagbalik sa ijang agi? Katawhan ko ngatod pa sa Ginoo nganong mabiya man kamo kanako. Mao po na yang adyan nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo sa atong pagpangalagad kay kita tawhanon malagita makasaha man ta kinahanglan nga libasog kita pagbangon pagbalik ngadto sa atong agi sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Busa kung ikaw karon nga nakadungog, ikaw karon nga nakakita nining ahong gi kuan kana na ang nakakita naho sa pinaagi sa mga pulong sa Ginoo nga ahong gi sangyaw nga unta palibasugan nato ang Ginoo nga mapuy-an unta nato ang ijang mga sugo sa atong kinabuhi. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga atong ipasubay sa gikaingon ko na sa balang kasulatan dakong sala kining ingon aning makig-uyab sa isig kalalaki o sa isig kababae. Kay matawag ka na sa gikaing kuno nagsala ka na batok o giingog sodomi nga sala dito sa Gomora o Sodoma nga gipawanan sa Ginoong kadyo. Na sa gikaingon ko na kanang mga matanga sa atong panahon karon nga atong makita nga naa nahitabo na ug naa tay nakit-an nga naghimo niya na kita ato po silang suginlan, ato silang istoryahan nga dili na sila angay magbuhat niya kay dako kanang sala batok sa Ginoo. Na to babasa na nato sa kuan kada na ang Leviticus kapitulo 20 bersikulo 13 nga giingon dito sa gikaingon ko na ang makighilawas sa isig ka lalaki kinahanglan patyon dito na sa nasod sa Israel. Unsa sa unang sulat ni San Pablo ngatong Timoteo kapitulo 1 bersikulo 10 nga nagaingon dito nga giskutan gyapon sa Pablo nga naa gyapon ang kanang makighilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae dako kanang sala batok sa Ginoo. Busa kadtong nakapaminaw kadtong kuan ining ahong gisulti kay dili kini ahong kung galingon kun dili mga pulong kini sa Ginoo nga ahong gipadajag diha kaning Dios nga unta ang adyan ninyong pamalandungan, ang adyan ninyong bag-uhon ang inyong kinabuhi samtang kita kamo yatagan pa sa Ginoo lugway pa sa inyong kinabuhi ang adyan natong bag-uhon ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kay unsa may giingon ni San Pablo, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma 12 tudling 1 ngadto sa 2 nga hingingon San Pablo. Mga igsuon naghangyo ako kaninyo nga ingo ihalad ang atong kaugalingon ingon nga buhing halad ngadto sa Ginoo, halad balaan ug makapahimuot kanidya. Unsa di ay naghanjo si San Pablo nga tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios. Matud pa ni San Pablo, hangyoon ko kamo pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, halad balaan ug makapahimuot kanyo. Unsa man tay makapabalaan sa tao ngadto sa ato mga sino mao ang pagtuman sa iyang mga sugo. Mabasa na to na sa kanang Numeros kapitulo 15 bersikulo 40. Busa ang adyan natong bag-uhon nato mga igsuon ko diyan ni Kristo. Kaysa unang sulat ni San Pablo nga to sa taga Corinto uluhan 6 tudling 9 nga to 10 nga matod ba ni San Pablo sa walay duha-duha nasayod kamo nga katong makighilawason sikal makighilawason dili makasulod sa gingharian sa Dios. Itambog sila sa linaw nga kalayo. Busa ikaw karon nga nakadungog niing ahong gisulti karon kay dili man ni sa gikaingon ko na aho ra mga pulong kun dili pulong kini sa Ginoo nga
ahong gisulti kaninyo busa manghinaot ko nga magpatalinghog kamo niini. Mauna diha mga igsoon ko diha ni Kristo. Kung gusto mong mo basa niya na naa sa basahon sa Leviticus kapitulo 20 bersikulo 13 og sa Genesis katong gipawanan sa Ginoo og kadyo ang nga Gomora ug Sodoma, sudad sa Gomora ug Sodoma naa na sa Genesis 19. Basaha man ang bagunad mo studling 1 ngadto sa pataas. Og sa kuan kanan ang sulat ni San Pablo ngadto sa Roma uluhan 1 tudling 27 ngadto 28. Og sa unang sulat ni San Pablo ngatong Timoteo uluhan 1 tudling 10 nga nagahisgot didto mahitungod anang pagpakighilawa sa isig kalalaki o isig babae o isig kalalaki batok po sa pareha na po nitang laki o pareha na po ng babae nga dakong sala kana atubangan sa Ginoo. Busa may panahon pa mga igsoon ko diha ni Kristo nga kamo nga nagbuhat og ingon ana bijain na ninyo ang dyan mo magbag-o na sa inyong kinabuhi kay mao gito kanay dakong gikalugut-gutan sa Ginoo kanang matanga sa sala nga dili kamo magpadaog sa mga buhat nga iya sa yawa kay kanang mga buhata idya niya ni Satanas aron ang tawo maadto mahipunta sa impierno. Amen. Mao na dihay ang dyan ninyo pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo nga niining kuana kining bahina sa kasulatan nga ahong gi padajag karon nga sa gikaingon ko na dako gadud kaadyo kanang sala kay kinahanglan nga kita unta matud pa ni San Pablo na atay daghang mabasa nga giingon San Pablo sa Colosas kapitulo 1 kapitulo 3 bersikulo 1 matud pa ni San Pablo ngadto sa 4 nang giingon sa Pablo sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo tinguhaa ninyo mga butang nga tuwa sa langit diin si Kristo naglingkod siyang turuno sa tuo sa Dios hunahunaa ang mga butang langit nun og dili ang yutan-on kay namatay na kamo ug nandiyan kinabuhi natago diha ni Kristo sa ato pa kay si Kristo nagpakamatay man ug ibanhaw kita pod nga naa sa sala giisip na pod kita nga nabag-o na ta giluwas naman ang atong mga sala katong ilang pagpakasala ni Adan ug ni iba giluwas na ibalin bag-o na ang atong kaugalingon pero wala kana magpasabot nga wa patay mga buhaton naa patay mga buhaton sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo mao nay kuan diha naa sa balaang kasulatan nagisgot diha og kanang kabag-uhan sa atong kinabuhi nga tinguhaon nato ang mga butang nga tuwa sa langit diin naglingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Amen. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga dili na to ipunting ang atong unahuna dinhira sa mga butang nga kalibutanon kay mahanaw ra man ni. Magunsa ra man ang atong lawas tampok pero atong kalagniwang tungod kay wa mga lagad sa Ginoo. Sa Amos kapitulo 4 bersikulo 12 nagaingon ra ba ang Ginoo pinaagi ni propeta Amos pangandam pagatubang sa Ginoo nga imong Dios. Mao na yang dyan to pamanandungan nga dyan to pangandam man ang atong espirituanon dili kay mangandam naman ta sa mga butang nga mga material. Importante ang atong pangandaman ang atong kalag kay lumalabay rata ining kinabuhi dili kini dumalayon dinhi ang atong gipuy-an. Amen. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo nga sa gikaingon ko namang hinaot unta ko nga ang mga pulong sa Ginoo nga inyong nadungog karon nga makapudyo unta sa inyong kinabuhi. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan nga labing balaan sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo sa imong gihatag karon nga pipila ka minuto sa pagbatbat sa imong mga pulong, sa pagpadajag sa imong mga pulong ato sa mga kigsuonan. Hinaut unta Ginoo nga makapudyo kini sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi aron kaming tanan makayusa sa pag-alaga diha kanimo. Lord, wa jud kami mahimo kundi jud kamo tabang kanamo basta tabangi kami Ginoo kining tanan. Ahong gipangadyo og nagi lamang simbutong anak ang buhi gahari antud sa ngaturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.